Kumusta kamong tanan? Hinaut pa unta nga ang Ginoo magauban kanunay kanato. Karong adlaw akong giusob ang atong sistema nga unta karong adlaw magtuon kita sa sinulat ni Marcos sa kapitulo 11. Apan tungod sa dakong remembrance nga atong hinumduman ang Viernes Santo, ang pagkamatay sa atong Ginoong Kristo. So milaktaw ko og atong tun-an ang sinulat ni Marcos sa kapitulo 15. So mao nay atong tun-an karon. So sa dili pa kita magtuon, magpasalamat lang ko sa tanan nga mitabang kanato karon. Hinaut pa unta nga ang Ginoo magalantaw, magatabang kaninyo. So daghang salamat sa tanan. O sa dili pa kita magsugod, atong ihatag ang tanan, ang atong pagtuon sa balaan nga pulong ngadto sa atong Ginoong Kristo. Magampo kita. Amahan namong langitnon sa ngalan sa Amahan, sa dakong gugma iyang gihatag ang iyang bugtong nga anak, iyang gipadala dinhi sa kalibutan. Sa ngalan ni Kristo nga maoy manluluwas, nga mao'y mihatag siyang kinabuhi, nga mao'y nag-antos kanamo. Aron nga kami adunay kinabuhi nga walay katapusan. O sa ngalan sa Espiritu Santo nga mao'y musulud sa among kasing-kasing. Nagaampo kami karon nga ikaw magauban kanamo, nga amo untang tan-awon ang imong gihimo 2000 na katuig karon dito sa Kalbaryo. Amo untang lantawon nga imo kining gihimo tungod sa dakong gugma nimo kanamo. Ginoo, hinaut pa unta nga dili namo kini malimtan. Hinaut pa unta nga kini among makita ang dako kayong gugman nga dili namo ma-explicar, dili namo masabtan ang dako namong gugma. Ginoo, magkapasalamat lang kami karon sa imong gihimo. Hinaut pa unta nga ikaw magauban kanamo karon. Sa ngalan ni Kristo nga among manluluwas. Amen. So, sa akong giingon ninyo nga moadto kita sa kapitulo 15 aron nga i-celebrate nato ang Viernes Santo. Naibalo ko sa Pilipinas, importante kaayo ni, o dili lang sa Pilipinas kundi sa ubang sa daghang nasyon sa kalibutan naghinumdom sa paglansang, paghatag ni Jesus sa iyang kinabuhi. So, magsugod basahon nato. O guys, abrihan ninyo kung naamoy Bible sa sinulat ni Marcos, Kapitulo 15. Magsugod kita sa versikulo 1. Nianang sayo sa buntag, ang kadagkuan sa mga pari, nakigsabot sa mga punuan sa mga Hudiyo o sa mga magtutudlo sa balaod o sa tanang sakop sa labawng hukmanan. Gigapos nila si Jesus, gidala o gitugyan ngadto kang Pilato. Unsa maning gisulti ni Marcos sa kapitulo 1? Atong mahibawan nga tulo ka grupo sa mga leadership didto sa Israel, ang Sanhedrin, mao nay ilang kongreso, ang Supreme Court, o ang pangulo sa ilang relihiyon. Nagsabot sila. So kining tanan nga mga leadership dito sa Israel, nagplano gid sila unsay ilang himon sa atong Ginoong Kristo. So the whole nation supak gyud sa gihimo sa atong Ginoong Kristo. So kini silang mga tawhana nga ilang gidala si Jesus didto sa gobernador. Ang gobernador, siya ang representative sa gobyerno sa Roma. Niining panahon karon, sa panahon ni Jesus, ang powerful ni anang panahon ang powerful sa kalibutan mao ang Roma. Before that, mao ang power usab sa mga Grego. Apan wala pa gani nagsikat sila, pero pagkahuman na nahanaw usab sila
kining panahon na usab ang Roma mao'y powerful. So kining Kongreso, kining Supreme Court, kining mga pangulo sa ilang relihiyon walay otoridad nga mohatag mo sentensya og kamatayon. Ang gobernador lang, ang Roman governor lang ang makaingon nga ikaw patyon ilansang ka sa cross. Ang mga Jewish people, Jewish religious leaders, wala sila katungod. They didn't have the right to sentence somebody to death. So ilang gidala sa apan sa buntag sa buntag. Pero kanang tibuok nga gabi ilang giimbestigar ang atong Ginoong Kristo. So mao nang ilang gidala nang karon sa gobernador. Nangutana si Pilato. Gipangutana si Jesus, ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Si Jesus mitubag, giingon mo. Verse 3, gipasanginlan ka sa kadagkuan sa mga pari. Si Jesus sa daghang mga butang. Busa nang utana pag-usab si Pilato kaniya. Dili ka ba lamang mutubag? Daghan kaayo ang ilang gipasangil kanimo. Apan wala gihapon mutubag si Jesus. Busa nahibulong pag-ayo si Pilato. Kay kadaghanon unta gyud kung dako kaing sentensya, kung ikaw musulti gyud ka, manalipod ka sa imong kaugalingon, apan ang atong Ginoong Kristo naghilom lang. Verse 6, sa matag kasaulugan sa pagsaylo sa mga Hudiyo. Unsa maning kasaulugan sa pagsaylo? Kini ang dako kaayong fiesta nila kada tuig ila ning i-celebrar. I-celebrar nila nga ang Ginoo mitabang kanila more than 1,000 years. Usa ka libo nga ang Ginoo mitabang kanila kay sila slave. Sulugoon sila dito sa Ehipto, gikuha sila sa Ginoo. Gikuha sila sa Ginoo, gitabangan sila. Mao na kada tuig ila ning i-celebrar dako kaayo ning fiesta. Dako pa ning fiesta sa atong lungsod ang tibuok nasyon sa Israel. Kadaghanan sa mga tao miingon si Flavius Josephus, usa sa mga Jewish historian. Duol 4 milyon ka mga tao ang muanha din sa Israel. So this is really a big celebration. So apan niining celebration adunay ihatag nga gasa ang gobernador kung kinsa iyang buhian, kung kinsa ang ilang gipangayo nga buhian, ihatag sa gobernador. So hoping nga ang gobernador ilang ihatag ang pinaka-criminal gyud, dili ang atong Ginoong Kristo. So, verse 7, niadtong panahon may usa ka tawo nga ginganlag Barabas, nga gibilanggo kay usaman siya sa mga misukol sa kagamhanan. Nakapatay siya sa panahon sa usa ka gubot. Si Barabas gud rebelde. Gusto niya nga i-change ang gobyerno. Pero ang iyang gihimo, mao nga maggamit siya og mga armas aron nga magbag-o ang gobyerno. Mga rebelde. Ang atong Ginoong Kristo, gusto niya nga mabag-o ang gobyerno, pinaagi sa pagbag-o sa kasing-kasing. Dili pinaagi sa armas. Dili pinaagi sa espada. Kundili pinaagi sa kasing-kasing. Kining tawhana iyang gigamit nga magbag-ong gobyerno pinaagi sa pagpatay sa mga Roman soldiers. So napriso siya.
gusto. So miingon si Pilato, kinsa may buhian ani? And then verse 8, sa dihang nakapundok na ang mga tao, mga leadership, ang Sanhedrin, ang Supreme Court, ang religious leaders, gipangayo nila kang Pilato ug himuon na niya ang nabatasan niya kanina. Verse 9, og nangutana si Pilato kanila, bot ba kamo nga buhian nako ang hari sa mga Hudiyo? Nasayon manggod si Pilato nga si Jesus gitugyan sa kadagkuan sa mga pari tungod sa kasina. Nasina kay ang atong Ginoong Kristo naging popular naman siya, daghan ng mga tao nga mituo, miuban kaniya. Ang ilang relihiyon wala na pagsalig. So nasina sila. Verse 11, apan gihulhugan sa kadagkuan sa mga pari ang mga tao nga pangayoon nila kang Pilato nga si Barabas maoy buhian. Ang killer, ang daghang, ang rebellious, ang leader sa ilang rebellion nga buhian siya. And then nangutan na pag-usab si Pilato sa mga tao, unsa man di ay ang akong buhaton ni ining inyong gitawag nga hari sa mga Hudiyo? Og misinggit sila, ilansang siya sa cross. Ilansang siya sa cross. Kay unsa man di ay ang sala nga iyang nahimo? Nangutana si Pilato. Apan misamot hinon sila pagsinggit, ilansang siya sa cross. Ilansang siya sa cross. Buot ni Pilato nga mahimuot kaniya ang mga tawo, busa iyang gibuhian alang kanila si Barabas. Unya gipalatos niya si Jesus ug gitugyan ngadto kanila aron ilansang sa cross. Sa panahon sa mga Romano, ang latos nila, ang latigo, na ay bukog, na ay mga bildo, ang tumoy sa latigo, na ay mga puthaw. Unsa may mahimo sa imong lawas kung latiguhon ka. Ang panit mga kuha, ang uban gani, mamatay na lang tungod sa latos. Makuhaan og dugo. Maunay giantos sa atong Ginoong Kristo. Tungod sa imo ug sa akong sala, iyang giantos. Versikulo 16, gidala si Jesus sa mga sundalo ngadto sa hawanan sa palasyo sa gobernador o gipapundok nila ang ubang mga sakop sa tropa. Unya, gisuluban nila si Jesus og kupo nga dagtong pula. Naghimo sila purong-purong nga sa mga sangang tunukon o gibutang nila kini sa iyang ulo. Ikaw, unsa may imong bation nga butangan kag mga tunok sa imong ulo? Unya, misugod sila pag yukbo kaniya ug nag-ingon, mabuhi ang hari sa mga Hudiyo. Og gibunalan og unya gibunalan nilag lipak ang iyang ulo. Wala ko kay balog unsa kadako sa lipak nga ilang gibunal ni Jesus. Basig ingon siya ni kadako ang gibunal, siguro na nga buak ni. Hay magibunalan dina sa ulo. Human, utro na to, og gibunalan nilaglipak ang ulo, giludan siya
Gilud-an ang gabuhat sa kalibutan. Giluhod-luhuran o giyukbuan nila ilang gibinuangan ang atong Ginoong Kristo. Human nila bugal-bugali si Jesus, gihubuan nila siya sa kupo og dagtong pula o gisuluban pagbalik sa iyang kaugalingong sapot. Unya gidala nila siya sa gawas aron ilansang sa cross. Mauni mga punishment, mauni gihimo sa mga Romano aron ang mga tawo mahadlok nila. Dinay nahitabo nga 1,000 ang ilang gipatay, ilang gilansang sa cross. Og kini ilaning himuon dina sa daplin sa dalan nga daghang mga tawo nga moagi. Aron nga sa pag-agi sa mga tawo, mahadlok sila sa mga Romano. So mauna ang unsa ka grabe ang mga Romano. Apan sila naglawos pod ang ilang power. Abi nila og silang magsiging sikat, pero ang ilang power naglawos usab. Verse 21. Samtang naglakaw sila, samtang si Jesus nagpasaan sa cross kanang beam nga di na siya ilansang, gisugat nila ang usa ka tawo nga ginganlag Simon nga taga Cyrene. Aman siya ni Alejandro og ni Rufo. Mao pagayoy pag-abot niya sa syudad gikan sa layong dapit o gipugos nila siya sa pagpasaan sa cross ni Jesus. Kini sila mga bisita ni sila taga Egypt, Cyrene. Sa barko pa ko sa unang panahon, nakaadto ko sa Egypt, sa Alexandria. So layo ka ilang gilaktan aron nga sila makaselebrar sa dako kayong fiesta. Apan nakita sila, gipapasaan sila sa cross. Gipapasaan si Simon kay aduna may otoridad ang gobyerno nga makaingon sila bisag kinsa nga mupasaan sa usa ka milya. Pugson gyud ka nga usa ka milya imo pasaan o unsa ka bugat. So ilang giingon ni si Rufo nga ikaw magpasaan. Siguro nakita nila nga si Jesus duol nang mamatay. Verse 22, gidala nila si Jesus ngadto sa usa ka dapit nga ginganlag Golgota. Nga sa ato pa ang dapit sa mga kalabera. Sa pag-adto namo sa Israel pila na katuig karon amo ning nakita. Amo nakita ning Golgota, nakita namo ang didto gibutang si Jesus sa usa ka bangag. And then og didto misulay sila paghatag kaniya og bino nga sinagulag mera apan midumili si Jesus pag-inom niini. Unsa man ning gibuhat nila? Karon kay balubo karon ang akong panalitag moadto ko sa dentista na himuon sa akong tango. Maghatag sila freezing. Maghatag sila og anesthesia o bisag naa kay dakong surgery, operation, anesthesia para makatulog ka. O sa tango usab freezing. Gamay nga anesthesia para dili nimo ma-feel nga sakit ay kayo. Kay sakit man na kayo. Sila sa unang panahon naapod sila. Mao ni ilang gihimo nga dili ma-feel sa atong Ginoong Hesus ang buhaton nila nga ilansang sila. Mao gusto nila nga dili kay sakit ang ilang himuon. Apan unsa may gibuhat sa atong Ginoong Hesus. Apan si Jesus sa versikulo 23, midumili si Jesus sa pag-inom niini. Dili siya gusto nga ang iyang pag-antos, gusto gyud niya nga iyang maantos ang kalisud nga gihatag sa Amahan
kay ang amahan nasuko sa atua, sa imuha og sa ako, tungod sa atong mga sala. Muna ang the wrath of God, ang kasuko sa atong Ginoo, sa amahan gipas-an ni Jesus, siya ang mukuha sa kalisod. Dili siya gusto nga adunay freezing. Gusto na iyong matilawan. Nga ikaw ako unta ang makatilaw. Ang iyang gibuhat aron nga ikaw ako makaadto sa lugar nga iyang gipreparar. Sumonong wala siya makuha og freezing, ning siya sa iyang kaugalingon, ako ning antuson. Verse 24, unya gilansang nila sa cross. Gilansang nila sa cross. Gilansang ang atong Ginoong Kristo sa cross. O gibahin-bahin ang iyang sapot, og nagripa sila aron unsang bahina sa sapot ni Jesus ang ilang maangkon. Alas 9 kadto sa buntag, sa dihang gilansang nila si Jesus sa cross. Ang sumbong nga nahisulat sa karatula mao kini, ang hari sa mga Hudiyo. May duha usab ka tulisan nga ilang gilansang sa mga krus uban ni Jesus, ang usa sa iyang tuo o ang usa sa iyang wala. Ang mga tawo nga nanglabay, nagyango-yango sa ilang mga ulo o bugal-bugalan nila si Jesus. Aha, ikaw di ay kadtong muguba sa templo og mutukod niini pag-usab sulod sa 3 ka adlaw. Karon kanaog sa cross ug luwasa ang imong kaugalingon. Dili ba sa 5 ka adlaw pa sa pagsulod ni Jesus sa Jerusalem, mao ni giingon the triumphant entry of Jesus in Jerusalem. Sa Binisaya ang pagsulod ni Jesus, ang kadaugang pagsulod ni Jesus sa Jerusalem, Domingo, 5 days before. Libo-libo ang mga tao nga miabiba sa atong Ginoong Kristo. Mikanta sila nga luwasa kami, Misaya, manluluwas, luwasa kami. Mikanta sila. Hay naman tong mga tawhana nga miabiba. Ang ilang paglantaw, ang ilagog nga paglantaw, nga misunod sila ni Jesus tungod kay gusto nila nga si Jesus mao'y muluwas nila gikan sa mga Romano, kay galisod sila. Wala sila makahibalo nga si Jesus muluwas sa atong mga sala. Dili sa gobyerno, kundi sa atong sala. Kay atong sala ang makapa-impyerno kanato. Wala sila makahibalo. Mauna nga sa ilang paglantaw nga si Jesus ilansang sa cross, dili ni siya ang Misayas, dili ni siya ang manluluwas. So niining panahon na karon, ang mga tao mibaligtad. Naida ka mga tao karon nga kung ang ilang pag-ampo dili matubag, dili na sila motuo sa Ginoo. Verse 30, karon verse 31. Ang kadaguan sa mga pare ug ang mga magtutudo sa balaod nagbugal-bugal usab kang Jesus nga nag-ingnanay. Nakaluwas siya sa uban apan dili siya makaluwas sa iyang kaugalingon. Nadungog nila nga gihatagan ni Jesus og bag-ong kinabuhi. Dinay usa ka tawo nga namatay, iyang gihatagan og kinabuhi. Si Lazarus, dinay babae nga namatay na batang dalagita, iyang gihatagan og kinabuhi. Miingon sila nakaluwas siya sa iyang
kaugalingon apan dili siya makaluwas siyang kaugalingon. Verse 32, tanaw nato kung ang Misayas, ang hari sa Israel, manaog ba karon sa cross aron makatuo kita kaniya. So maoy lang gisulti. Og ang duha nga gilansang sa cross uban ni Jesus nagbugal-bugal usab kaniya. Apan ato kining mahibawan sa ubang libro, sa Matthew, Marcos, sa Lucas, nga ang usa sa mga priso mituo ug misalig ni Jesus. Miingon siya ni Jesus, kung asa ka paingon, iuban nimo ako. Mituo siya, miingon siya sa iyang kauban, kita nakasala ta, naatay sala, apan kining tawhana wala. So miangkon siya sa iyang sala. Og unsay sulti ni Jesus, miingon siya, karong adlaw muuban ka kanako. Mipasalig si Jesus. Tungod nga naman, kay siya kining kawatan, kining tulisan, wala ta kay balog unsay gihimo, miangkon man nga siya makasasala. Ug misaad si Jesus, nga dalon siya, buti pasabot pasayloon siya. So ikaw ako usab, kung moangkon nga kita makasasala, o kung kita musalig sa gihimo ni Jesus didto sa Kalbaryo, iya kitang pasayloon, ug misaad siya nga dalhon niya kita sa iyang lugar. Ang Ginoo kung musalig dili mapalpak, iya gyung tumanon. So kining kawatan, kining tulisan nga naa sa nagagilansang uban ni Jesus, ato po ning makuha ang prinsipyo ang gitudlo. Kay ikaw ako makasasala ta. Makasasala kitang tanan sa atong hunahuna, sa atong gibuhat. Apan adunay dako kay paglaom kung atong isalig, kung kita mangumpisal sa Ginoo nga kita makasasala. Og atong mosalig kita, motuo kita ng gibuhat ni Jesus sa Kalbaryo, makapalimpyo ka nato. Og siya miingon nga dalhon kita niya, uban kita sa iyang lugar. Di ba mao ni maayong balita sa Biyernes Santo? Ang Biyernes Santo dili lang nga kita masubo, kundili maglipay kita tungod kay ang Ginoo misaad siya nga dalhon kita. Nakita nato ang dako kaayong gugma ni Jesus alang kanato. Ikaw ako unta man ang ilansang sa cross, ang maimpyerno, apan tungod sa dakong gugma gipadala sa amahan si Jesus sa wala pa buhat ang kalibutan, di na nay plano nga mao ni mahitabo. Ipadala niya ang bugtong niyang anak tungod sa iyang gugma. Verse 33, sa pagkaudtong tutok, alas 12, nalukop sa kangit-ngit ang tibuok dapit nga milungtad sa 3 ka oras. Imagine ho na sa pagkamatay ni Jesus, nag-itom ang suga sa kalibutan, murag nawala. Milungtad 3 ka oras, nalukop sa kangit-ngit. Wala ta makasabot og unsay nahitabo ani. Apan ang anak sa Ginoo namatay. Og nalukop sa kangit-ngit ang tibuok dapit. Verse 34, og sa pagka alas 3, mituaw si Jesus sa makusog. So unom siya ka oras din na gilansang sa cross. Sa makusog nga tingog miingon si Jesus, Eloi, Eloi, lama sabachthani. Nga sa ato pa, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Dahil mga tao na kadugong kaniya ug miingon sila, pamati ka mo. Nagtawag siya kang Elias.
Kini si Elias dugay na ni siya, usa ni siya ka propeta nga dugay nang namatay, nga girespetan usab sa mga Hudiyo. Unya midagan ang usa kanila og nagdalag espongha nga iyang gihumod sa aslom nga bino ug gitaod sa tumoy sa usa ka dughit. O iya kining giisang ngadto sa ngabil ni Jesus ug miingon, "Hulat sa! Tan-awon ta kuno kung manaog ba si Elias aron pagkuha kaniya gikan sa cross." Misinggit si Jesus sa kusog nga tingog ug namatay. Unya ang tabel sa templo nagisi gikan sa itaas ngadto sa ubos. Kinahanglan ako ning eksplikar kay sa ilang tradisyon, sa ilang kultura, sa ilang relihiyon, walay makasulod ni ining usa ka kwarto kundi ang high priest lang nga makipag-istorya sa Ginoo nga mosulti nga kini ang among sala. Apan karon na buak na ni ang bot ipasabot nga kita ang mga tumutuo nga mosalig ni Jesus adunay access, adunay lugar na nga kita makipag-istorya sa Amahan, nga kita makaampo sa Ginoo nga diretso. Dili na nato ihatag sa ubang mga tao kundi kita na wala nay tabel, wala nay lain pa kundi ikaw ako makaistorya na, makaampo nga diretso sa atong Ginoong Jesucristo. Verse 39, ang kapitan sa mga sundalo nagbarog sa atubangan sa cross. Nakita niya ang pagkamatay ni Jesus ug miingon siya, "Tinuod gayod nga kining tawhana anak sa Dios." Dito may pipila usab ka babae nga nagpaantaw. Uban kanila si Salome, si Maria Magdalena, ug si Maria nga inahan sa batan-ong Santiago ug ni Jose. Mao kini sila ang nag-uban-uban ug nagtabang-tabang kang Hesus samtang didto pa siya sa Galilea. Ug may daghan pagayong mga babae didto sa nga mikuyog kaniya sa Jerusalem. Wow, daghang mga babae nga mitabang, nga maoy nag-alaga sa atong Ginoong Jesucristo, nagluto, nagpalit og pagkaon sa mga disipulo. Hain man karon ang mga lalaki. Sila si San Pedro, si Juan. Hain man ning mga lalaki karon, nanalagan sila. Nahadlok, nagtago. Apan kining mga babae, isog di ay ni sila. Usay paglantaw nato mga babae dili isog, apan dinhi nakita nato nga sila wala sila midalagan. Nag-anto sila miuban sa kalisod sa atong Ginoong Jesucristo. Apan mag-amping usab kita nga dili nato sawayon ang mga disipulo. Kaysa pagkamatay ni Jesus sa iyang sa pagbanhaw niya, sila nagsermon sila sa tibuok, daghang kayong nasyon nga ilang giadtuan, nagpakamatay usab sila aron nga ikaw ako makadungog sa pulong sa atong Ginoong Jesucristo. Kung wala sila, dili kita makadungog dinhi. Wala kita Biblia, dili kita mahibalog unsa man ang Kristohanon. Verse 42, sa hapit mosalop ang adlaw sa bisperas sa adlaw ng igpapahulay. Bisperas, Biyernes, og nagpaabot usab sa paghari sa Dios, miabot sa hapit na mosalop ang adlaw sa bisperas sa adlaw ng igpapahulay. Miabot si Jose nga taga Arimatea, usa ka tinamod nga mga sakop sa labawong hukmanan, member siya sa Sanhedrin, og nagpaabot usab sa paghari sa Dios. Gipangahasan ni Jose ang pag-atubang kang Pilato aron pangayuon ang patayng lawas ni Jesus.
Nahibulong si Pilato sa pagkapati niya nga si Jesus patay na di ay. Iyang gipatawag ang kapitan o gipangutana kung taud-taud na bang patay si Jesus. Sa pagkadungog ni Pilato sa taho sa balita sa kapitan, gitugutan niya si Jose sa pagkuha sa lawas ni Jesus. Mipalit si Jose og panapton nga lino o gikuha niya ang lawas. Giputos niya kini sa panaptong lino o gipahimutang sa usa ka lubnganan nga gibangag sa pangpang nga bato. Sa kung giingon ninyo nakita na ako ni. Unya giligid niya ang usa ka bato aron itabon sa pultahan sa lubnganan. Si Maria Magdalena, si Maria nga inahan ni Jose, nagtan-aw diin nila ilubong si Jesus. So mga kaigsunan, mao na ang nahitabo sa paglansang, sa paghatag ni Jesus sa iyang kinabuhi, alang sa imuha ug alang sa ako. So kining adlaw ato gining tan-awon tungod sa iyang dako kaayong gugma kanato. Unsa may atong buhaton? Unsa may inyong buhaton sa gihimo ni Jesus? Wala lang kabay buhaton. Nahibulo man kita nga si Jesus misaad nga iya kitang dalhon. Imo bang ihatag ang imong kinabuhi sa pag-alagad sa atong Ginoong Hesukristo? Mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat nga ikaw nagpakamatay alang kanamo. Daghang salamat sa dako kaayo nimong gugma. Ginoo, hinaot pa unta nga imong abrihan ang tagsa namo kakasing-kasing. Aron nga kami musalig, mutuo nga na kanimo, Lord. Pasayloon mo kami sa among mga kasalanan. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen.